Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag ang atong tanan, no? Kumusta? Maayong adlaw. Adlaw day karong Martes, no? Pizza City na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. Karon no niya na sila ang sugilano no sa ako nako ako sultihan ang sa dili pa din no. Shout out kay ko no kang Sil Nagal. Salamat kayo no Sil Nagal sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod atin dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Abay no, ang sawatang po karon day no, pinada kini sa usa ka babae nga pagpatago lang sa pangalan nga Lorna. Bahin kini no sa iyahang bana nga grabe ka pala hubog. Yan kung mahubog, pilting hanggawa, mahubog no, mga ka-listeners, bay sinuwat kini no, Neri Arellano, bay no. Abani ko din sa pagpaminaw no, sa ako ang pasultihon nga ang sender si Lorna. Kinakong problema bahin ni sa pagkapalahubog sa kumbana nga hanggaw kay mahubog. Pero ara inyo kayong masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Oy, Yakap na na. Ay, Nay! Hi, Nay! What's the matter in the blues? Oy, atong imong bana. Ha? Apasa to ang tindahan ni Kwan Lagring ay hubog na sa... Ay, dapat sa di ito, Nay. Uy, muuli ra na! Uli lagi. Pero ang problema, kay nakakita tog away. Na, tingaling tambangan na to dito kulatas mas tambay. Aw, may hinuot aron mo tagkam, Nay! Uy, ayaw pag-ana ha. Kay imo biyan ang bana. Bisag magkinaunsa ang kalibutan. Wagay laing mo klima na. Ikaw ra gyud. Ikaw may asawa. Kaapoy na kay ko ng tawhanan, Nay. Uy, kapila lang ko magsikikingon nga ayaw pag-inom kay maproblema gyud ta kung makainom ka. Pero mo inom man gyud siya, Nay. Ay, pasagdi na lang. Munong rabitaw nagmusakit na. Hala, Nay, huwaton pa dayon ako nga masakit. Likon kay nagtinain, Nay. Ambot ka ka na mamatay ng tawhana. Ilomlor na ko. Ikaw na lang apas dito, Nay, bi. Buang ka diya. Makadaog day ko atong imong bana. Nga kadako atong lawas. Tiyan pa atong kadako. Ay. Mura man tong kuan. Butite. Dapat sagdiin na lang to, uy. Muuli na tong iya. Ang hanggaw ay karon pa na uli. May isa ning tawhan nagmahubog kay makatultol pa mag-uli. Adtuon ako sa gawas. Ay, Day! Hey, ikaw na. How's your beautiful my wife, ha? Ilom day, taka lang ang in-English. Okay ra ka, Day. So, Okay. Okay sa imong mata. Ha, Day? Ay, Mao nagkalapok ka, oy. Nalimaho ka makanal. shortcut ko, Day, shortcut. Say shortcut. May shortcut kag agis kanal. Ilom day, tingsi ka lang. Kaligo dito. Nalimaho kang kanal. Oh, yes, Day. Kaligo na! Day. Magsugpa ko aning tawhana, pero ako na siyang gitugyan sa Ginoo kung unsay mahitabuan na niya. Unya to? Nya unsa naman? Surtiha pa nimo sa buhi pa ka? Oo, ringan naman, Day. Ambot lang nimo. Abi nimo binok no kani adto, mabalaka jud ko nimo mahubog ka. Mga tanak kag ngano, tungod kay lain kay kag mahubog, magmaoy ka. Unya mahadlok ko nga basig na agyoy kana bang Sama, ha? Dahil nga mahubog, mga mo... musukol nimo ba? Nya interesan ka. Unsa may kasukol nimo nga hubog man ka? Ay, so, sadlok na sila na ako, eh. Nganong mahadlok man kuno sila nimo aber? Hubog man ko. Ay, sa ato pa og mahubog ka, feeling isog na gid kay ka kay mahadlok na sila nimo mao na. Ingon yun, islang na sila na ako. Hubog ko. Islag si mong kigol, ilom di ay. Wala jud kang kahibaw kung nganong, hoy, Ano naman, Day, ha? nganong way mo hilabot nimo. Okay nga naman, be. Basta, sunod gani, kung mo inom ka, anhin na lang sa bahay ha. Bahalag mag-unsa ka diha, kaysa dito kas gawas, mahubog ka, magmaoy ka. Wa na, kuyaw-kuyaw kay ka na yung sitwasyon nimo. Mura nagkuan, tabos na lang imong kinabuhi. Ano yung tabos ng piso no? Bray, ing na lang. Kay gipahin mang nuan ta kang daan ha, kung unsa kay mahitabo nimo sa gawas, wa na ko'y labot ha. Ug ayaw kog basol-basula. Nakasabot ka, binok? Yes, dahil Lord na. Mare, pastilan. Ako may nakuyawa ng pari binok eh. Kung mahubog na siya, Mare. Ngano man pre? Gapon, no? Gapon. Hapit na siya mahalin gapon eh. Ha? Hubog na siya gapon, no? Nung sabay na siya ginaginom sa pikas lamisa, gituwad dito ng lamisa.
Sum na siya. Mayo gani kay mo si paghuman nilag inom dito. Manguli na unta sila. Di, nangayabo ang plato nga way suot. Pastilaw na itabo pa nga wapat tumahuman og inom tong pigas lamisa. Nga iyang gituwad. Sus, paminaw na ko mari. Pero kula tao gito siya. Oo ba? Kuninita lang ito siya. Uwa pati siguro maimpas ko siya ato mari. Kay katurabang nag-inom sa pigas lamisa na puro sa way address. Unsay ngan? Naamot na ng tawhana, pre. Uy, naglibog ko kung saon ko na siya. Ako baka na siyang gapuso na lang no, para dili na makagawas. Oh, madani mo gapos mari. O gapusa na lang. Kanya, pre, unsa na ko pagapos? Nga di man ko kapiog anak niya, kay pila ra may kusog in taon na mong mga babae. Uy, O gusto ka mari sa'yo naman na. unsaon man? Hubbo na to daan, mari. Inigubog. Gapuso din na to sa inyong suod. Aron di na makagawas. Ay, maayo ka na, pre. Ay, wati lang yung mahimo, mari. Ay. Sige, sige, pre. Buhato na nato. Nya kisa may makatabang nimo anak, pre. Ay, sige lang. Ngita lang ko kauban nga mugapos na nun. Mugapos na niya. Sige, pre. Gusto na ko kanang mahuwasan na siya, ba ginapos na siya para makaamgugid siya ba? Ang kambog yung gina siya, mari. Oy, Lorna, kanang bana ni mo ba? Nga naman, nay. Kuan, imo ka ng senganan ha? Kana bang paimno ni mong pait ba? Pait ba ron? Murag kuan ba, lutason ba? Para di na mo inom. Unsaon gani, nay? Sabay paborito niyang imnon? Hata-hata. Hata-hata. Okay, palitin ko dito gata-hata, be. Pila makabuok, nay? Usa karton? Sa lang kabuok. Ambot ko sa inahuna-hunaan ni nanay. Ako lang yun siya gipasagdan. Unya to? Oh, mana. Unsa nang gibutang nimo anak, nay? Ay nalagsaba akong gipahiran og duhas ka daong panyawan. Unya gikuha na akong duga, akong gisagol. Tanaw na tug mo inom pa ba na? Sige, nay, sige, nay. Bahala na ka. Nay, imata na ay. Nay, lunga ito luto na. Oh, sa kuday, di mo kaon pa dae ka? Kaon, pasbon, klakian ni mo ito. Oh, madutla pa dae kag pas mo? Kuto man. Kaon diha, kasi gusto pa kang mainom. Napay mainom diha, na skilled nimo. Kumana nimo hutda. Apa rin na? Wala na ako murot. Unsa paghurutan ng midungoy naman ka? Niluro naman ka. Blame Don't try me. Sisi na. Sisi rin. Uy, di lang ka mukaon. Kare, udaan kaon humang inom ani. Uy, nya mahurot na nimo dayon di ay. Kamay ani. Habi na ko. Dako puti diyan eh. Gamay ram lagi ni. Sahon rin ron. Be. Uy. Uy. Ginoo ko. Pausa raman giyaro kibinok ang binok. Ano lain? Ngita pa siya kaglain? Paliti ko dito. Katong 50-50. Onsay ngan? 50-50. Unya unsa man? Na, kausa raman gani giyarok ang usak botilya. Pag human, nangita paglain. Ha? Kausa ra giyarok. Wa sa paite? Pait ko taon. Giti-ti pa man gani. Why effect nay? Wa magsilbi imong panyawan. Wa di ay ha. Sige lang. Sunod, tanaw na tong magsilbi pa ba si ani. Nay, nag-usa ka diris gawas, nay. Nakikihuwat? Ay, na ako sugo. Kinsa man? Ay, naray. Oh, Garang imong gipapalit to. Oy, salamat dong ha. Sukli na ngo. Ay, diyan na lang na nimo. Diyan na nimo sukli. Oy, ayaw ipahubog-hubog ng sukli ha. Di ko hubog aning 10 pesos. 10 pesos na sukli niya mahubog ko. Dili na ko. Gisulti pa gusto baghak. Arin lang ko. Salamat ay ning sukli nang. 10 pesos. Ipalit lang na ako kuan oy. Lakaw na oy. Palit ko ni babahog. Bira sunday bira. Murag gwapo. Gabawog lang liog. tao to? Unsa na mo gipapalit niya, nay? Gasolina. Unsa man mo gasolina, nay? O unsaon pa? Ipainom si Mambana.
Yan. Ay, siya rog inom pa pa siya aning baho na kung makainom siya ani may kay siya. Na, unya, moinom ka siya anak magapanimaho siya. Hubgon man nato siya daan, aron di na siya makapanimaho sa gasolina. Ginoo ko, delikado anak nay. Uy, basi mamatay si Binok anak nay ha? Ay nga nung mag-uol ka man. Hala nay. Basta di pa siya muundag og inom tungod ani. Magpalugos ko. Ha? Unsa nay? Bisa pila pa'y pusta. Ako sa muundag na siyang inom, ani. Humaniya kini mainom kining gasolina. Unsa? Sige, lakaw na. Paliti siya ditog tulo ka botelya. Hubgon ta siya pag-una. Inig kabhubog na niya. Kining gasolina mo'y atong ipainom niya. Unyag mamatay siya anak nay. Aw, swerte ka! Unsay ngan? Ang tinuod, ako gikolbaan sa pagkabuhato ni nanay. Pero tungod sa akong tinguha nga muundang nagitsag inom, ako na nagipasagdan si nanay. Unya, Kayo! nay, nananay ay nagkatakanta na sa Binok, nay. Okay. Mauna ni. Sige na. Ibutang ning usa ka botilyang lapad sa iyang giinom, ha? Kay murag wa na to sud. Unya, kani mo iuli. Okay, nay. Pero nay, di ka siya madaot kid ani, nay. Wa man gani sa madaot anang pila ka tuig sa sigig inom. Alkohol pa ni sigig inom niya. Mao nga kaniron. Tanaw na to. Ug dili ba siya magsilbi ani ron, ha? Sige, ibutang na dito. O, nay. Kamu! Ang hanggaw ay nakatakanta pa. Duman Bebe, tanaw na itong magsilbi ka ba ini? Unleaded. Ibutang ko na sa kilid niya. Kadugay na! Ay, dong, sorry. Iposto na ni botilya nga waisod, ha? Sige. Labdi. Nabanisod ka man ako. Ano pa din isod? Ay, una, apag yun ay tuod. Kanilang waisod, ha, kung iposon. Mubalik ko sa imot ang nanay. Unsa naman. To, nanay, nabutang na nako. Mayo. Tanaw na to o kanaksiyag. Tanaw na to maayo. Haskag, mainom na niya, nay. Di ka mamatay. Paitag, anak, nay. Nay, ayaw kahadlok. Di naman na siya inom anak kaya nakapanimaho naman na siya sa maho. Mau ba? Awa. Nay, may bago naman na siya. Mura po nito na niya ang butilya nga naay gasolina. Huwag siya kay baw, nay. Nga ang sud ay anak, ang dilit ay bino. Gasolina day ang sud, anak, unleaded. Inig aksyon niya inom. Dili na siya inom. Posible nga musuka na siya. Nya inig suka na. Dili na mo inom. Nay, murag iya nag-iimno, nay. Ha? Iya nag-iimnon. Kinuko. Hala, nay. Hala, giyarok niya ang gasolina. Gistrip Ha? niya ginom ka. Unsara! Oy. Unsa niyo nga tahata? Hupas ba na? Hupas! Kinuko. Hala, oy. Hupas pa. Ay, dili na ni madan ang imong banana, oy. Super na yun ka pala hubog. Di na matarog kung gasolina ang giyang kinom. Ay, nak, ilisan ka ni natong muriatik. Ha? Sabag ka na, nay. Uy, patyo na lang ka na sa Binok, nay. Pagka inahak, bayanin ang ita pang tape. Mao na akong problema. Bisag unsa na lay gihimo para maundang nang sa iyang inom. Pero di man gyud magsilbi, uy. Kausa ra giyarok ang gasolina. Unsa ang kuno tawhana? Unsa kung buhaton? Bi kuno bi, unsa man yung ikasulti? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lorna. Salamat, Lord, Mama Mary. Salamat sa mga pag-ampo sa tanan na itong mga isunan nga naging mo overall number 1. Thank you so much kayo tanan. O niya, sa tanang mga bata, ha, inom kita doon pipi tablia. The best ka na nato inom na doon pipi tablia. Kung paduta, taas sa atong iskilaan. Taas energy, happy, yun kayo ta diha. O niya, ugum sa bug. OBM special, o Diamond niya may special. O niya, tasty fish cracker, o ingon mga Paulitos, macaroni crunch, baunon nato sa ato ang pag-eskwela kay crunchy. Lami kay tao ng ato ang pag kaon-kaonon sa recess na. O niya, sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos, kanabuhat siya Miguel Puliar Fertilizer.
good morning ni mo diha. Kap, sa tanang mga tao ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, inday Los Digal diha sa Sagbayan, o ni Ma'am Nenen sa Bugtong, Inabanga Ball. Good morning. O labi ni Gyud sa ato ang mga suod nga pare, Father Josue Cadoda, Father Tami Ogpo, Father Dundun Barok, Father Ray Umamalin, at naman si gawa si Father Randy Figuracion, o si Father Andy Satura, o ingon man si Father John Parjang, ang atuang Kura Parduko diha sa Punta Prinsesa. Kumusta kamuntanan? Sa tanang mga tao, ni Kuya ni Pepito, Dudong GR Pepito, Basta Toledo, Kuya ni Pepito, o sa mga tao ni Inday Shane sa Bromwich Beach, nga ang trabaho sa Bromwich Beach, type rin sa Facebook, mailang trabaho ang paglimpyo sa inyong panimay, o unsa pa na gusto niyong buhaton sa inyong panimay, tawagan ninyo ang Bromwich Beach, limpyuhan o niya, i-arrange o kanang mga balay nga tugod sa inyong kabisi, di na kayo mo makalimpyo sa inyong bahay, tawagan ninyo ang Bromwich Beach. O sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choyas Narsurikas Narsurayan Kangki, Ma'am Casmer Araraw nga ang ilang gigamit sa ilang opisina, bawa nga to ang SED Panyawan Coffee Mix. Salamat kanyo tanan sa pagpagamit sa inyong mga tao, pagpainom sa to ang SED Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ka sa trabaho. Tibuok adlaw di ka magruka kung makainom ka sa SED Panyawan Coffee Mix. Ma'am, press? Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Selpanyawan Herbal Capsule, Selpanyawan Herbal Capsule with garlic, Selpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ingon man kay nang bukol-bukol nato sa atong lawas, imna nato na og Selpanyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka magkaos sa imong pamahaw. Inom daan og usa ka kapsula sa Selpanyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maugapon, usagapon ka kapsula sa Selpanyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maugapon sa imong niyang pagpanihapon, inom na po daan og usa ka kapsula sa Selpanyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabala ka. Tuon kay doon na makatambal anak. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, basta Kugon. Okay, Ate Pres, thank you kayo sa tanan mo na itong mga kaigsunan nga kining ato ang panakit sa kalawasan na plaza lang na nato sa number 1 na ito nga plus o kamoy naghimog number 1 sa ito nga plus ang SED Liniment Oil nga tinuon mo agtang sa itong panahon. Pamaol panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos sa kababayan, dinis minorias, kababayan, kutos sa kabataan, ilikay pagyutas sa dinggi kung mga plasta sa ato ang SED Liniment Oil pero anar yuta palit sa butika, di ba, Dwayne? Tinuod na, sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page, ang SED Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal, yun nga, makita ta ng produkto dito sa SED Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya na tas kabukira nagpuyo, pwede naman ta maka-order Shopee. Shopee lang kay hatod pa sa inyo, ha, Bam? Good morning! Ayaw ko makalimot sa tong Celebrity Kojik Beauty Soap. Labi na sa tong kabataan ka nga doon na klase, ha? Von Ralios, diha dapit sa may tabunok ilungos lady. O ginaman sa ex-barangay Captain Bobby Ralios. Mama Nading, sin magpagpangaligo ka na buntag, Mama Nading, sa Celebrity Kojik Beauty Soap. Ang manusap ka ni mo din na ang mga followers sa Facebook, sila ni Miss Connie Maranga sa Sweden. Thank you. Ang manusap nila ni Kin at Chati sa Indonesia. Pero taga-Cordoba ni siya. Ano ka makalimut, ha? Sa Celebrity Kojik Beauty Soap. Adunay mga sangkap, glutathione, papaya extract, aron magpabilin kitang batan-on ng mga misis, mga ginang sa panimalay, aron magpabilin kitang younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Adunay ba ilang kumlagom, itumurag na sunog ang panit tapit sa imong aping, tungkol ba kasi imong gi-apply nga mga
make-up nga wala maangay sa imong panit o di ba ka kanang foundation o unsa kayo sa dili mo angay sa atong panit sa Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione. Unya og mo inquire ka mo mas maayo nga mo tanan ka mo sa butika ayo ka mo pataka og palit kay basin yung dili original madaw tong samot ang imong panit ha sa Celebrity Kojic Beauty Soap mas maayo nga magkita nimo sa iyang label adunay nakatatak Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam. Unya mga kaigsunan, ang tuksin, mao ni daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang blood cells, importante kay ni kay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ini atong blood cells ang atong blood cells ang cover o putos may daoton aning tuksin. Ini kadaot ini daghang kayong mga major nga mga sakit butak boy nato. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst uban pa natong balatian. Constipated ka og yung man kini atong kidney problem. Mo nang kinahanglan gyud ka mainom og G-Detox. Simple ra kayo ang G-Detox Plus. Simple ra to yun nun. Usa kapsula, usa ka oras sa di pa ka mukaon. Pero duna na kay balatian, katulog yung kainom, buntag o tuhapon, usa ka oras sa di pa ka mukaon niya, imna na to 8 adto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 mo flush out sa toxin sa tuang kalawasan. Ati Pres? Okay, ang sendo na to karang adlaw. Si Inday Lorna, kani si Inday Lorna, Ati Pres, nakaban na siya ka ng palahubog kayo. Grabe ka palahubog, bisa kung saon, dugayar ba mga hubog. Mao tong gilimot siyang mama, wag yapon malimot. Hangton nga, gipainom lang gasolina nila sa pagkatapusan. Ay sus, gitong nga man, panugab lang. Ngita pa sa, wada, oy, unsa man tao ni inyong unsa man ni, oy, unsa man ni, unleader na ba higop, sa unsa man tao, wabay, unsa man ni inyong hata-hata, hupas mo ni, hupas ko no. Siya, way ko ang tap, kanang paralimpyo CR, kay mo ko rin, grabe nagikayo, unsaon, kanang mao ni problema, unsa man himo na ko, ondang mo na ko ba, unsa ibuhato Pila na na ko. limutag imo na. Grabe, way limot-limot lagi. Saon niya. De, Sakro ba? Ate Pres, unsa ba imong kasulti Ate Pres? Ang kaning paghubog-hubog ko, dili kay makadaot lamang sa imong buot, ng imong buot. Labi na uban nga, buutan kayo, unyag makainom, prating tabian na. Makadaot sa lawas. Kanang ingod ba nga kanang walay hanig-hanig. Kanang mainom og way kaon. Kaon. Oo. Ulcer ang gawas. Wala bilang inom, unya, labaw sa tanan, kanang na ang mutsay nga ni dunay mga bisan kani kanang mga imnunon gulyat nga dili alcoholic kanang mga supplement baron dili mo pag-unsa kay na mga tindahan nakadungog kanang bisan unsa kung ugpong pa sa kanang na ang magkatigwangan nga wa mo uyon sa imong lawas. Dili ang uban nga mga supplement bab makadaot da kung dili aprobado sa FDA. Naam ko i-approve gali sa FDA kada di na makadaot. No. Pero kanang ipalusot-palusot lang bam kanang mga supplement nga Kanang way mga supplement. Wa maihi. Bureau of Foods and Drugs ba kadang mauna sila mo approve nga kani di ni makadaot nga kuan di ni makadaot pare ako na ng mga herbal nga pareligtan na panya kadang panyawan approve naman na kadang kuan kadang sinaw-sinaw bam gi-approve na sa FDA nga usa sa tambal sa atong urix kidney nga di okay kay na siya Department of Health ni approve man na nga maayo na sila pero nagyo mga tambal nga tan-awa gyud ninyo nga gi-approve sa FDA kay lisod na og wa i-approve sa FDA lisod ka na bana lang ninyo tan-awa gyud ha og unsa Og sa ako pang amigo basta ganin na tibugol bam imit na dili na original. tinuod na Ari ka dire sa Efeso 5 verse 18. Ayaw iti sakto ba? Okay. Yes. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tingwa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Ang kaning sako ng pagingon ng kaning paghubog-hubog usahay sa FDA lisod ka na bana lang ninyo tan-awa gyud ha og unsa og sa ako pang amigo basta ganin na tibugol bam imit na dili na original. tinuod na Ari ka dire sa Efeso 5 verse 18. Ayaw iti sakto ba? Okay. Yes. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tingwa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Ang kaning sako ng pagingon ng kaning paghubog-hubog usahay gawas nga makadaot sa lawas, makadaot sa imong buot, makadaot sa imong kaugalingon kanay uban nga dili gani kay bawon sa iyang gisulti. Uy, wali mo. Di siya kay bawo. Maingon nga
Kamo ba mahubog? Katimayo ba mo ang gisulti? Wow, bitaw no, limot na to, eh. Oo. Ano siyang iinom? Paningwa gyud nga matarong na siya, ma'am, anay mong bana, pananglitan man gani og subla na lawas, dili na maayo. Na may nung gulyat nga, kinanglan jud ko nga naay alcohol ang mong lawas. Kanang gisultis na English, unsa na, drink moderately. Sa Drink moderately. Maingana no? Okay, bisan unsang masubra, makadaot man sa lawas. Apan ang paghubog-hubugan ni nga, parehas ng uban nga, sige na lang, hubog buntag udtuang. Dili naman, amo silingan ay bago lang namatay yung taon. Sabi siya ng Gikan man nag-birthday, niya nakainom, ni drive pa magmotor. suswan, ah. Nabangga, na parok, ang iyang kong panik, ni pilit sa bato. Ang tanong mo kasi masinsiyo, nakipilit eh. Yata, sa Ana lang dahil, Lorna, ha? Ana lang dahil. Ana lang, kaya aron sa Ayaw ingon. lang. Dili Patay. madaot ang iyang health. Tambagi lang yun, Oh, anay. dili madaot ang iyang buot. Dili madaot ang iyang pagpanulti. Dili madaot ang iyang mga linihukan. Wow. Kada. Oh. Basta di na naman inom. Kato mo giko, ang dili daot no, tambok. Ako itong ako, waman ito na kung giinom, Ate Pres. Yung sam to na mo. Ibugwak ra. Kilibog-mog ra. Saban mo ba dagat ay taluman niyo? Kung ako ang pasultihon.